Hello guys, good morning. Nakoy ipakita ninyo karon kining kani siya nga box from Cologuard. Usa ni siya sa pamaagi nga ma-check ang imuhang colon, pinaagi sa imuhang stool, no? Kaning hugaw nato sa atuang lawas, ato ta sa CR, i-deposit nato ato ang hugaw sa CR. Pero instead sa sa toilet bowl, kini sulod sa box na ni siya container nga dinhi ka mag gawa sa imuhang stool dayon ipadala ni sa laboratory mo na ni karon ang bag-ong teknolohiya nga ma-examine ang imong stool kung naabay cancer ang imong colon. So ang ikaduhang pamaagi katong operahan ka nga anesthesiahan ka dayon ipasulod ang camera inside sa imuhang colon aron makita og naabay mga toxic chemicals sulod sa imong colon kay naa siya mga toxic dinha una daot ang imong colon, that means cancerous, no? So ako na ni sugdan karon sa pag-open unsay sulod ani. So mao ni siya box nakita nako na receive nako from Cologuard. Ang ngalan sa company is Cologuard, no? Um, ato aning pagasugdan na karon og abre. So kani siya dibutan diri og tear, no? Gisiun lang aron ma-open ang box. Igahi jud. Okay, maigi pagka silyo. Okay. So abrihan nato. Ops, ani na di ay siya. Apagi siya takip. So makita nato diri nga na ay label para sa sample o Cologuard patient guide. So imo lang ni siyang basahon unsay pamaagi, no? Indication for use. So na ay Espanyol nga side na po'y English. So, basahon na siya. So, ang uban pa yun na sulod ani is na siya'y plastic nga with zipper. Maipog kay pagka one day ay, no? Close. So, dinhi na makita ang na siya'y kani mo silbi niya nga imuhang lingkuran. So, ibutang nimo ni siya sa toilet bowl. Ana. Then, diri ka mo lingkod. Og, naani siya'y mao na niyang container. No? Ibutang nimo ni siya sa bowl. Dayon, ana. Ana. So, diya ka mag-deposit sa imuhang stool. And abrihon lang ni. Okay. So, mao ni iyang butanganan. Dayon, adunay preservative. Kung makabutang na ka sa imong stool diri, kani siya imo ning i-dump diri, no? Iyabo para ma-preserve to siya. Kay email man ni. Ayun. Nasyay ka ng ano ipabuha. Nasyay tube food. Kani butanganan rin ni balik ni Juana. Nasyay tube nga magbutang ka gamay mag-scrape ka sa imuhang stool, then ibutang nimo diri. So naa siya gamay pud nga preservative, no? Liquid din ha, oh. Na siya gamay din na nga kana, oh. Kay kung klaro. Aron ma-preserve pud ang imuhang
stool diri sa may tube. So, butanganan na po ni siya inibalik ana. So, mao na ang buhaton, mag-deposit kasi mong stool diri. Dayon mag-scrape gamay para sa tube. Dayon iyabo dayon yung preservative. Dayon ibalik nimo og sulod, then email dayon sa UPS. So, mao na pamaagi nila. So, dili na ka maadto kanang kung gusto ka katong isulod tong camera sa colon. So, dili na pwede. So, inani, magtagad na lang ka sa resulta for 2 weeks. No? Duha ka semana sa negative or positive. So, nindot rapod ni siya. Diri na ka sa balay ani magkuan, then magtrabaho, then imo lang email sa UPS. And, malagi makawasa ko sa comment nga sa YouTube nga binitbitay lagi aning box. Yan, kabalo na mo ginang taga UPS nga sisulod din. So, sulayan ako ni unsa jay resulta. So, I thank God nga maayo ang resulta. So, mao na ni siya ang mga bagong pamaagi karon, no? Dili na ka madto sa clinic. So, kung gusto po ka katong coloscopy nga isulod ang camera sa imong colon, okay sad. So, daghang salamat for watching my video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel. Pilar Gan sa iyahang Budyong Bisaya. Daghang salamat. Bye-bye. So, inganani na ang resulta, no? Kana din ha, yung bracket, ibutang nimo sa bowl. Dayon, makahold naman na siya. So, itabon nimo sa iyahang lingkuranan. Then, ibutang dayon tong container, ana, diya. So, diya ka na deposit. Abriho nimo ni, lingkod ka ani. So, diya na dayon ang deposit na dayon ka. So, okay po, dili ni siya sa gulan o kanang ihi. Magkaturog yun siyang sample stool. Ayun, butangan dayon sa preservative. Sintro gyud. Sintro para masulod. Okay. Okay, human na gyud. Nanadiri ako ang sample stool. Then ako nang giyabo ang preservative. Dayon nag-scrape ko gamay. So nanadiri sa sulod ang ako ang sample stool. So ibutangan na dayon og label. Ngalan nga kinsa tag-iya. Og label po diri nga gi-wrap around lang sa iyahang tube. So ako ni ibutang og balik para ready to mail na. Okay, sulod na to diri. Wala mag-fit din siya. Nawa ni dili mag-fit, no? Okay, there you go. Ayan, sulod po ni siya. I-tight gid ni siya pag kanang iguot gyud. So, ibutang na ko diri, maka-hold naman ni. Okay. So, mao ni ang resulta. Okay, no? Nasulod na ang box, then ang tube pod nga na kuan pod siya na fit siyang sudlanan. So, okay na. Dayon ato ang i-close ang plastic.
So, ibalik na to sa tiyahang proper nga pagpilo. Okay, close na gid siya, no? Close na. Then, kato iyang bracket bitaw, katong hold sa container, pwede na to iposon to nimo, or pwede magamit ka sa lain, o ginahan ka. Then, plus kini, ibili na ni, dili na ni siya i-appeal o kanang mail. So, close na to. Then, kani i-close. Then, kini. Okay, na may gibutan diri nga first nga buhaton is remove strip completely to access return label. So, ato i-remove ni. Gaya man. Okay, nanareday diri desluyo mag gisiun ug una. Dayon, ang ikaduha na pod, lift bottom edge and pull up. So, ano na po ni usa ka label. Diri man ibutang ang return address. Okay, tan-tadan! Okay, so nara, return address na dayon. No? So, ano ni siya? Ready to mail na dayon. Dayon, butangan lang ni siya diri Scotch tape. Ma-sealed siya. So, okay na. So, okay guys, nga ni ra. Ready to mail na dayon ni siya. Scotch tape pan lang. Okay. Thank you for watching.